Nganong mangmuundang kung ang uban nagsugod pa sa sinugdanan. Daghan pang papel among sulatan di mabuungan. Ang among naandan halos di mabangbang bahalag mga lisa. Nganong mangmuundang kung ang uban nagsugod pa sa sinugdanan. Daghan pang papel among sulatan di mabuungan. Ang among naandan halos di mabangbang bahalag mga lisa. Ako lang mahinumduman, mga panahong ako gasugod-sugod pa lang. Wapay umoy ang tiil sa matag kada tikang, ug musuwat man gani halos dili pa mahuman. Kay wa pa kabalo kung unsa pang tama nga pamaagi. Maglibog pa in taon kung sakto na bang mga agi. Gitunan og maayo buntag udto ug gabi. Sa kung pagtanom ambot kahag na abagyoy maani. Pero kaning tanan ako rang gihinay-hinayan na masin nga basin di ay naagyo di ay padulngan ning atong gisudlan basin manindot atong kahintang. Kung karon kita mangutang basin kita na utangan. Diba, basin kaluy ang di ay grasya na ang ihatag dili na pagsulay. Lig ununog maayong agian ang tulay. Aron di huyang uyugon sa mga panuway. Nganong mangmuundang kung ang uban nagsugod pa sa sinugdanan. Daghan pang papel among sulatan di mabuungan. Ang among naandan halos di mabangbang bahalag mga lisa. Nganong mangmuundang kung ang uban nagsugod pa sa sinugdanan. Daghan pang papel among sulatan di mabuungan. Ang among naandan halos di mabangbang bahalag mga lisa. Balik sa mga nilabay, pag hinumdum ran ni sa katong ako kay gilaay sa balay. Bara-bara kay nauso, akong gitistingan, pasakitan ang akong ulo. Nangita ra og beat sa YouTube nga nanay tono, human kay giilisan lang og lyrics ang itsumo. Diba, murag sa genre paminawon, pero katong panahon nakaundangon na. Pero ako damha nga mura og nahigugma na. Kaysa pag-upload sa vid mga comment padayon ra. Para sad mailhan na lihiti mo ko diri sa mo. Gamit ang natun-an kay naanay matawag na ako. Hantod ron kay nagtuon, mas dapat na hawdon kay daghan pa diha mas gutom. Dili man ko siguradong muhari ang antugon. Dili sad ko gusto na akong pangandoy ilungon. Nganong mangmuundang kung ang uban nagsugod pa sa sinugdanan. Daghan pang papel among sulatan di mabuungan. Ang among naandan halos di mabangbang bahalag mga lisa. Nganong mangmuundang kung ang uban nagsugod pa sa sinugdanan. Daghan pang papel among sulatan di mabuungan. Ang among naandan halos di mabangbang bahalag mga lisa. Kung mubalik tagamay sa kagahapon, kinsagoy magdahom nga ako ron kay di padayon. Pwede man unta nga ako atong ugma-ugmaon, pero wa ko nagpadaila man kung tamay-tamayon. Dagang babag pero akong muto palag-palag, na bisan kinsay musuwag makaulig barag-barag. Padayon gihapog suwat bisan tuod pangayabag, kay mauniga hatag bitamina sa akong kalag. Awa karon ubay-ubay na ang ako ang natabangan. Taas na gilatangan pero way plano undangan. Andam nako daganan sa kaon ng mga hagdanan. Basta mo abot ra ko sa akong gusto nga maabtan. Siguro karon makabati man kong kahuyang. Akong tambag sabtang naakay kayo hala patuyang. Bisan daghan manita dili na naangay patulan. Mga nanubra sa kahambog pero kuwang sa bulan. Nganong mangmuundang kung ang uban nagsugod pa sa sinugdanan. Daghan pang papel among sulatan di mabuungan. Ang among naandan halos di mabangbang bahalag mga lisa. Nganong mangmuundang kung ang uban nagsugod pa sa sinugdanan. Daghan pang papel among sulatan di mabuungan. Ang among naandan halos di mabangbang bahalag mga lisa. Nganong mangmuundang kung ang uban nagsugod pa sa sinugdanan. Daghan pang papel among sulatan di mabuungan. Ang among naandan halos di mabangbang bahalag mga lisa. Nganong mangmuundang kung ang uban nagsugod pa sa sinugdanan. Daghan pang papel among sulatan di mabuungan. Ang among naandan halos di mabangbang bahalag mga lisa.